Sakramento sa bunyag. Ang sakramento sa bunyag diha sa Katesismo sa Katolikong Simbahan kon CCC. Ang Kristohanong pagsugod natuman pinagi sa tulo ka mga sakramento nga managkauban. Ang bunyag nga mao ang sinugdanan sa bag-ong kinabuhi, ang kumpirma nga mao ang nagalig-on sa bunyag, og ang Eucharistia nga nagpalambo sa tinun-an uban sa lawas og dugo ni Kristo alang sa pagkadani diha ni Kristo. Busa pangadto kamo sa tibuok kalibutan og himo silang akong mga tinun-an, bunyagi sila sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Mateo Kapitulo 28 versikulo 19 hangtod 20. Ang bunyag usa ka pagkahimugso ngadto sa bag-ong kinabuhi diha ni Kristo. Subay sa kabubot-on sa Ginoo, gikinahanglan alang sa kaluwasan og sa simbahan mismo nga musulod kita sa bunyag. Ang bililhong rito sa bunyag naglakip sa pagtuslob sa kandidato ngadto sa tubig o sa pagbubo sa tubig sa iyang ulo, dungan sa pangaliya sa Santissima Trinidad, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang bunga sa bunyag o grasya sa bunyag usa ka buhong nga kamatuoran nga naglangkob sa kapasayloan sa salang panulundon o sa tanang personal nga sala. Usa ka pagkahimugso ngadto sa bag-ong kinabuhi din ang tao nimo usa ka sinagop nga mga anak sa Amahan, usa ka sakop ni Kristo o usa ka templo sa Espiritu Santo. Nining maong kamaturan nay usa ang binunyagan ngadto sa simbahan, ang lawas ni Kristo, o gihimo siyang nakaambit sa pagkapari ni Kristo. Ang bunyag nagkulit sa kalag niya ng dili mapapas nga espirituhanong timaan, ang kinaiya nga nagkonsugrar sa binunyagan ngadto sa Kristohanong pagsimba, tungod kay mamahimong mahimulag ang kinaiya sa bunyag. Kadtong nangamatay sa pagtuo nga gitawag og catechumens, og kadtong wala nahibalok ang Kristo apan nagbuhat og maayo, ilawom sa lamdag sa grasya, kadto nangita sa Dios nga matinud-anon og naningkamot sa pagtuman siyang kabubuton, maluwas bisan kon wala sila nabunyagi. Gikan sa kasinugdanan, gisaulog na ang bunyag ngadto sa kabataan, tungod kay usa ka grasya og usa ka gasa sa Dios kini nga wala magkinahanglan sa bisan unsang tawahanong merito. Gibunyagan ang kabataan sa pagtuo sa simbahan. Ang pagsulod ngadto sa Kristohanong kinabuhi naghatag og dalan ngadto sa tinuod nga kagawasan. Alang ni adto mga bata nga namatay nga walay bunyag, ang liturhiya sa simbahan nag-awhag kanato sa pagsalig ngadto sa kaluoy sa Dios o sa pag-ampo alang sa ilang kaluwasan. Kung dunay panginahanglan, mamahimong mubunyag si bisan kinsa nga tawo, kana kung dunay say tinguha sa pagbuhat niya ng gibuhat sa simbahan, kana kung bubuan niyag tubig ang ulo sa bunyaganan dungan sa pag-ingon, nagabunyag ako kanimo sa ngalan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo. Ang sakramento sa bunyag diha sa Compendium sa Catechism of the Catholic Church. Unsang mga ngalan nga gihatag sa unang sakramento sa pagsugod? Unang gitawag kining sakramento nga bunyag, tungod kay sentrong rito kini nga gisaulog. Ang pagbunyag nagpasabot og pagtuslob sa tubig. Ang gibunyagan gituslob ngadto sa kamatayon ni Kristo og nabanhaw uban kaniya isip usa ka bag-ong binuhat. Kaduhang Korinto Kapitulo 5 versikulo 17. Gitawag usab kining maong sakramento nga pagligo sa bag-ong pagkahimugso og pagbag-o diha sa Espiritu Santo. Tito Kapitulo 3 versikulo 5. O gitawag kini nga pagkalinamdagan, tungod kay ang binunyagan nimo usa ka anak sa kahayag. Efeso Kapitulo 5 versikulo 8. Sa daang kasabutan, gihulagway ang bunyag diha sa nagkadaiyang paagi, tubig, giisip nga tuburan sa kinabuhi og kamatayon diha sa arka ni Noe, nga nagluwas pinaagi sa tubig, diha sa pagtabok sa dagat nga pula, nga naglingkawa sa Israel gikan sa kaulipnan sa Ehipto, diha sa pagtabok sa sapa sa Hordan, nga nagdala sa Israel ngadto sa yutang saad nga hulagway sa kinabuhing dayon. Nakatagbo og katumanan ang tanang paghulagway sa daang kasabutan
diha kang Hesukristo. Sa sinugdan sa iyang publikong ministriya, nagpabunyag si Jesus mismo, kang Juan nga magbubunyag didto sa Jordan. Didto sa krus miawas ang dugo og tubig gikan sa kilid nga gidughang isip timaan sa bunyag og Eucharistia. Human sa pagkabanhaw, gihatag niya kining misyon ngadto sa iyang mga apostolis. Pangadto kamo sa tibuok kalibutan og himo silang akong mga tinun-an, bunyagi sila sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Mateo Kapitulo 28, versikulo 19. Gikan sa adlaw sa Pentecostes, gisugdan sa simbahan ang pagbunyag niadtong mituo kang Hesukristo. Naglangkob ang importanteng rito ni ining sakramentuha og pagtuslob sa bunyaganan ngadto sa tubig og pagbubo sa tubig ngadto sa ulo sa bunyaganan, uban ang pagsulti sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Ang matag tawo nga wala pa bunyagi, mamahimong mudawat sa bunyag. Nagbunyag og mga bata ang simbahan tungod kay nataw sila nga may salang panulundon. Kinahanglan silang himuong gawas nun gikan sa gahom sa dautan og dadon ngadto sa dapit sa kagawasan nga naa sa mga anak sa Dios. Gikinahanglan sa matag bunyaganan ang pagpadayag sa pagtuo. Himuon kini sa personal nga paagi sa hamtong na o sa ginikanan og sa simbahan alang sa batang gibunyagan. Ang ninong og ninang usab og ang tibok simbahanong katilingban moambit ni ining tulubagon sa pagpangandam sa bunyag, catechumenate, o usab alang sa pagpalambo o pag-atiman sa pagtuo o grasya nga gihatag panahon sa bunyag. Kinsa man ang makahimo pagbunyag, ang ordinaryong mga ministro sa bunyag mao ang obispo ug pari. Sa Latin nga simbahan, makabunyag usab ang diakono. Kung dunay panginahanglan, bisag kinsa makabunyag kung dunay sa intensyon sa paghimo sa gibuhat sa simbahan. Himuon kini sa pagbubo sa tubig ngadto sa ulo sa bunyaganan, uban sa paglitok sa teritaryong formula sa bunyag. Ako nagabunyag kanimo sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Kinahanglan ang bunyag alang sa kaluwasan niadtong tanan nga gisangyawan ang ebanghelyo og katong dunay posibilidad nga manghayo sa sakramento. Tungod kay namatay si Kristo alang sa kaluwasan sa tanan, pwedeng maluwas sila nga walay bunyag kung mamatay alang sa pagtuo, bunyag sa dugo. Ang mga bunyaganan og ang tanan ni adtong bisan wala kay balo kang Kristo og sa simbahan sa gihapon ilawom sa lamdag sa grasya, tininuod nga nanghita sa Dios og naninguha sa pagbuhat siyang pagbuot, mahimong maluwas bisan og walay bunyag, bunyag sa tinguha. Diha sa liturhiya gitugyan sa simbahan ang mga anak nga namatay nga walay bunyag ngadto sa kaluoy sa Dios. Gipapa sa bunyag ang salang panulundon, ang tanang personal nga sala o ang tanang silot tungod sa sala. Gihimo ang binunyagan nga mag-aambit sa Dios nung kinabuhi sa Trinidad, pinagi sa grasyang makabalaan, ang grasya sa pagmatarong nga nakahiusa sa usa ka tawo ngadto kang Kristo o ngadto sa iyang simbahan. Naghimo kini sa usa ka tawo nga makaambit sa pagkapari ni Kristo og nagmugna sa basihanan sa kiusahan uban sa tanang Kristiyanos. Naghatag kini og teolohikanhong mga bertud og sa mga gasa sa Espiritu Santo. Nimutang ang usa ka binunyagan ngadto kang Kristo sa kahangturan. Gipatikan siya sa di mapapas nga silyo ni Kristo. Kinaiya. Unsay kalugan sa Kristohanong ngalan nga nadawat sa bunyag. Importante ang ngalan tungod kay nailihan kita sa Dios pinaagi sa ngalan. Kini mao ang atong pagkatalagsaon isip tao. Diha sa bunyag mudawat ang usa ka Kristiyano sa iyang kaugalingong ngalan diha sa simbahan. Mas labing maayo nga ngalan kini sa usa ka santos nga makahatag sa binunyagan og usa ka modelo sa kasantos og sa garantiya sa iyang pangaliupo at tubangan sa Dios. Ang mga sakramento sa pagpasakop mao ang bunyag. Unsa man ang mga sakramento sa pagpasakop? Ang mga sakramento sa pagpasakop mao ang bunyag, kumpirma og Eucharistia. Kini mga sakramentuha nga nagdala kanato ngadto sa hingpit nga pagkasakop ni Kristo, nagpagahom kanato sa pagtuman sa atong misyon, isip mga Kristiyano alang sa simbahan og sa kalibutan. Pinaagi din mga sakramentuha, una, kita nalingkawas gikan sa gahom sa kangitngitan, pinagi sa pagbunyag diha sa kamatayon og pagkabanhaw ni Kristo.
Og ang ikaduha, sa pagdawat sa Espiritu, kinsa, naghimo kanato mga sinagup nga anak sa amahan. Nagpasulod kanato nganha sa simbahan, ang katawhan sa Dios, din atong gisaulog ang Eucharistikanong handumanan sa misteryo sa Pasko ni Kristo. Aduna ba'y kasamahan ang mga sakramento o ang atong tawhanong kiniya sa pagtubo? Oo. Ang tradisyon nga Katoliko nagtandi sa maang-ang sa pagtubo sa tawhanong kalambuan o ang kinabuhing espirituhanon sa Kristiyano. Kini ang tandi. Una, ang tawhanong pagkatao tali sa espirituhanong pagkatao pinaagi sa bunyag. Ikaduha, ang tawhanong pagtubo ngadto sa pagkahingkod tali sa kumpirma. Ikatulo, ang tawhanong pagkaon tali sa Eucharistia, ang paan sa kinabuhi. Ikaapat, ang tawhanong mga pamaagi sa pag-ayog mga sakit tali sa mga sakramento sa pakig-uli o paghilog. O ang ikalima, ang tawhanong pagpangulo o pagmando sa banay o sa katalingban tali sa kaminyoon o orden. Kining pagtandi sa kasamahan tali sa pagpalambo sa lawas ng kinabuhi o sa espirituhanong pagpalambo diha sa mga sakramento, makatabang kanato sa pagsabot o paghatag bili sa kaminungdanon sa mga sakramento alang sa atong Kristohanong pagtubo ngadto sa hingpit natong pagkatao. Apan kining maong pagtandi nagpakita usab sa pagkatalagsaon sa mga sakramento isip pakigtagbo sa nabanhawng Kristo. Atong Ginoo og manluluwas, pinagi kang kinsa kita makaambit sa mismong kinabuhi sa gugma sa Dios isip mga sakop sang lawas ang simbahan. Ang bunyag mao ang sakramento sa pagtuo nga una muhatag og bag-ong kinabuhi diha ni Kristo og pasaylo sa mga sala pinaagi sa tubig og espiritu. Kaduha, magpasakop kanato ngadto sa simbahan. Ikatulo, ngadto sa pag-ambit sa kinabuhi sa Santissima Trinidad isip mga sinagop nga mga anak samahan nga nagatubo sa kahingpitan padulong sa maabot nga kabuluhanan. Giunsa man paghatag kanato sa bunyag og bag-ong kinabuhi diha ni Kristo. Ang bunyag nagiusa kanato kang Kristo. Una, pinagi sa simbolo sa tubig og sa Espiritu Santo. Ikaduha, pagpaambit kanato sa bunyag ni Kristo siyang misteryo sa Pasko. Kini gipadayag sa liturhiya diha sa mga basahon sa Bihilya sa Pasko sa pagabanhaw. Sugod sa kabuhatan diha sa Henesis na naglarawan sa tong bag-ong kabuhatan diha ni Kristo, ang pagkaandam ni Abraham sa pagsakripisyo siyang bugtong anak, nag-andam kanato sa sakripisyo ni Kristo, ang bugtong anak sa Dios. Ang Exodus, paglingkawas sa piniling katawhan gikan sa Ehipto, ang yuta sa kaulipnan, lata sa pulang dagat, naglarawan sa atong pagkalingkawas gikan sa kaulipnan sa sala, pinagi sa tubig sa bunyag. Sa katapusan, ang bunyag nagpadayag sa kamatayon, pagkabanhaw ba ni Kristo, diha sang misteryo sa Pasko. Ang makita nga timaan sa paghugas sa tubig, naglarawan o nagpahigayon sa paghugas sa tanang mga sala o paghatag bag-ong kinabuhi, pinagi sa Espiritu Santo. Ang kahimtang sa sala, nagpasabot nga ang Dios wala magpuyo kanato. Busa ang pag-anhi sa Espiritu Santo, nagwagtang sa sala. Ang Espiritu Santo man, mao ang naglingkawas kanato gikan sa sala. Ang punting sa bunyag, wala diha sa pagkuha sa salang panulundon, kung dili ana diha sa bag-ong kinabuhi diha ni Kristo. Si Kristo mismo isip usa ka labing unang sakramento, mao ang hingpit nga pagpadayag sa bunyag. Siya ang unang binunyagan o ang unang tigbuhat. Si Kristo mismo mao ang nagbunyag. Ang bunyag nagpapasa sa salang panulundon, pinagi sa simbolo o buhat sa makaluwas nga pakikiusa kang Kristo, sulod sa katilingban sa iyang lawas nga puno sa Espiritu ang simbahan. Kita gilig-on diha sa pakigbisog batok sa sala sa tibok natong kinabuhi, pinagi sa may gugmaong gakos sa Espiritu, nga nagadugtong kanato, nga nabanhaw nga Kristo, atong Ginoo, o sa usag-usa, isip mga sakop siyang lawas ang simbahan. Ang bunyag nagiusa kanato kang Kristo, kuyog sa bang mga sakop, lawas ni Kristo ang simbahan. Kaysa usa ka Espiritu, kita nabunyagan ngadto sa kalawas,
Ang tanan gipainom sa usa ka espiritu. 1 Corinto kapitulo 12 bersikulo 13. Ang atong pakighiusa sa unang binunyagan, ang nabanhong Kristo, mao ang naghimo kanatong simbahan. Isip sakop sa lawas ni Kristo, nag-ambit kita sa misyon sa pagkapropita, pagkapari o pagkahari. Ang bunyag gitawag nga sakramento sa pagtuo tungod sa paghangyo nga bunyagan kita. Kita nangayo sa simbahan sa gasa sa pagtuo. Diad lamang sa katilingban sa mga magtutuo ang lawas ni Kristo og linamdagan sa grasya sa Espiritu Santo nga makatubag kita sa hingpit sa Ebanghelyo ni Kristo. Giunsa man sa rito sa pagpasakaw sa mga dagko, paghatag og bag-ong kahayag sa bunyag. Ang nagpakita nga ang mabungahong pagdawat sa bunyag nagkinahanglan og tukmang pangandam sa kalag. Inaydawaton lamang ang bunyag tinud gayud nga hitabo sa pag-ampo nga naglangkob sa usa ka kausaban sa kasing-kasing. Kansang maluntarong bunga nag-agad sa makanunayong pagbulig sa binunyagan sa grasya. Pinagi sa Espiritu Santo ang amahan ug ang nabanhawng Kristo nahimong manaa diha sa binunyagan. Busa sila nag-ambit sa kinabuhi sa gugma sa Santissima Trinidad nga pagabansayon pinagi sa mabertud sa pagtuo, paglaom og paghigugma. Si Kristo ang bugtong magpataliwala og agianan sa kaluwasan, nagdason sa pagkakinahanglanon sa pagtuo og sa bunyag. Apan sanglit ang Dios, nagbuot nga ang tanan maluwas. 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4. Ang grasya nga gikinahanglan alang sa kaluwasan gitanyag sa tanan. Kay sanglit si Kristo namatay alang sa tanan. Kita nagtuo nga ang Espiritu Santo nagtanyag sa tanan. Sa paagi nga ang Dios lamang ang nasayod sa kahigayunan nga mahimong mga kauban diha sa misteryo sa Pasko ni Kristo. Tulo ka sakramento, bunyag, kumpirma og ordin ang naglakrag patik nga dili mapapas kon karakter diha sa kalag, isip tukmang timaan sa relasyon ngadto kang Kristo og sa simbahan. Nganong bunyagan man ang mga gagmayng bata? Ang mga gagmayng bata bunyagan diha sa pagtuo sa simbahan. Sato pa diha sa pagtuo sa mga ginikanan og mga magkugos. Ang bunyag sa mga gagmayng bata nagpadayag nga ang bunyag una, usa ka gasa sa Dios nga gawas nun mihatag, dili hinaguan natong mga tao. Ikaduha, mo'y sinugdanan sa atong kinabuhi sa pagtuo. Ikatulo, usa ka gasa nga gihatag pinagi sa Kristiyanong kinabuhi sa pagtuo sa mga ginikanan.